Kumusta man mo karon? Igsuon mo ni Jesus o silingan? Igsuon. Nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Tuman? Wa nay tingog. Una, kusog kay tang mangangkon nga ang amahan, ang Dios amahan, nga amahan ni Jesus, ato sang amahan. Ang inahan ni Jesus, si Maria, ato sang angkonon nga atong inahan. Kusog kay ta ana. Okay raman gyud, wa man ay problema kay mosugot raman gyud ng Ginoo, gani siya man gani mo mi-adapt nato nga iyang mga anak. Ang problema naa nato kay di man ta kapasar sa requirement kasagaran. Ug unsa may requirement, simple ra kayo, mamati og motuman sa sugo sa Ginoo or sa pulong sa Ginoo. Gilingian ay mong tupad. Nakapasar ka? Wa. Sige, sugdi karon. Pasar na ta. Basta wa gani gisugo sa Ginoo, ayaw sunda. Gisugo gani sa Ginoo, sunda gyud. Bahala nag mga matay. Mao na kining mga martyrs, sugod ni Jesus, kuyog sad si Maria, kuyog sad ang mga apostoles, hangtod na gyud niabot dinhi sa South Korea, abot pa dinhi sa atong nasod, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagpamartir kay nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Paminaw ko ang ila tingaling kanta ato, mao ang kanta ni aning atong salmista. Unsa toy kanta nato tubag sa Salmo? Agaka ako Ginoo, subay sa dalan sa imong kasuguan. Gusto mong agakon sa Ginoo diha? Di ka mo mangwakli? Ha? Agakon ka sa Ginoo kay ipabunog ka sa imong bana nga buangon. Ayaw gyud buwagi, di ka mangwakli sa Ginoo? Agakon kas Ginoo isip bana kay sige ra jud kag higugma anang yaw-yawan nimong asawa, magsige pagduda nimo, di ka mangwakli og moadto sa imong kabit. Agakon kas Ginoo nga higugmaa lang ng imong anak, ayaw ginagbunoga, ayaw yaw-yawi bisag tapulan kay nastanan, bugo pa mo tubag-tubag pagyod, di ka mangwakli aron imong latuson. Agakon sa kus Ginoo kay kanang kolekta ipanghatag gid na sa mga kabus, di ka mangwakli kay maniguro sa kus akong kaugalingon. Agakon kas Ginoo kay ayaw ginagkiskising kilay, ayaw nag kanang pakulori ang buhok aron mapakita gyud nga nalipay ka sa Ginoo nga iyang gihatag na nimo, di ka mangwakli kay gusto kang magpa-parlor kay aron mo arang-arang imong naw. Tubag. Agakon kas Ginoo kay papaliton kag slat, di ka mangwakli kay pobre na kay ka. Mao na. Salamat sa nikuyog sa Ginoo nagpaagak na halinan tagahapon og mga juter anon, pero okay na kay ni 73 ra ka slots gahapon. Pero abot nag 5,506 atong halin sa atong DOPS. Pakpak. Magiagak sa Ginoo. Naot untag daghan pag magpaagak sa Ginoo aron sunod buwan mahurot na ning atong 49,494 ka slots. Nindota ka no? Unya kun ang Ginoo mo'y moagak nato mga igsuon, ang tanang kasakit sa kalibutan o di man gyud tanan, mga 95% sa kasakit sa kalibutan iyang ipasinati nato. Ngano man kay iya tang tudluan nga ang kasakit maoy agianan gyud sa tinuod nga kalipay, kalambuan o kasantos sa kinabuhi. Why lain agianan? Timan igid ni. Wa gilaing agianan, kana ra gyung kasakit o kana ra gyung kamatayon. Gani ang mga martyrs malipayon kay naay mo martyr nila ngano man perfect,
holiness ang martyrdom. Karon galisod man ta og pasantos ni Bishop Chupilo Kamumot kay nangita tag duha ka milagro nga genuine aron masantos si Bishop Chupilo Kamumot, usa para ma-beatified, usa para ma-santos. Pero mapruibahan gani ang usa ka magtotoo nga namartir, usa ra ka milagro santos dayon. Ano na siya? Gusto mo masantos? Pamartir. Ang mingaw man kayo mo mga naong. Unsam din yung gisimba didi? Ang pagpahimo sa Ginoo, kanang siging pangayo, aron masafety, masecure atong kaugalingon. Mao man na kasagaran nato, hasta sa dako, nagpari, mining pari, kay, di kay lisod pangitag kwarta. Safety ba sa kaugalingon? Di na maoy ang atong pagsimba, dinhiman or sa online, mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo ug sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo ug kasakit ang iyang giagian. Mao nang bulahan gito mga tao nga mahigugmas kasakit kay maghatag mo kalipay sa inyong isig katao. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna siya, andam bakang muantos para nako. Sige na. Kanang wa mulingi mga buangon mo, impiernohonon mo. Di man mo musunod sa pulong, di man sa napulong sa Ginoo pa dir, oy pulong man ani mo. Wa di mo ingon ang Ginoo nga follow me. Take up your cross and follow me. Antos uban ako. Wa di siya mingon ana. Sige, usbag lingi imong tupad. Tagaan ta mog second chance. Ingna andam bakang muantos para nako. Mayroon ganing ina palit og slot. Kaya aron mo nindot ning atong simbahan. Ana. Oy, di man kang palit. So, daghan kay mga pag-antos nga nibunga og kalipay. Naalay bana nga akong nahibaw-an nga ang iyang asawa nga nakaanak nagkatulo man ting ito sa laing laki. Iya ra yung gidawat. Hastang anak iyang gidawat. Amalipayon kay iyang asawa. Ana. Kamu mga bana nga ni adinhi og may anak inyong asawa, mudawat pa mo? So, bisan tingali ka nang gasig katakanta na to diri, di tingnam dawat Pero katong banahan ni dawat gyud nya unsay iyang gibasihan. Ingon siya, sige baya kog paminaw suwaling padersiano. Niingon Padersiano nga ang Ginoo nag-ingon pasayloag kapituan kapito ang nakasala. Nya kani kay katulo pa man di layo pa kay istanan. Di ba? So kinahanglan pa manganak ang iyang asawa kapituan kapito para duna siya rason nga iya nang isalikway. Kaabot sa katong kapituan kapito, 70 times 7 nga panganak. Di oy maglisod ganis pito. Di ba? Di wa na malipayo na. Santos pa. Gid mo yun. Klaro kes nyo mga naong. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon sa tumang pagsalig, atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pagampo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga sa tanang higayon makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga opisyalis sa atong gobyerno nga ilang mahuktan ang hiya sa pagkamaalagaron sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga ginikanan kansang mga anak midawat sa bukasyon sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, nga sa kanunay dasigon sila sa pagpadayon sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay nga madawat na nila ang ganti nga gitagana sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami.